Mga kaing sunan, makadawat kami o inyong mga panguntana Ape Whisper's Meeting sa na Kalimutan. Atong turman ng Uras sa Dubat. Maglarat mo silang isyo at nawalay ka na ng mga tansako. Magtisigil na kanitang servisyo sa aking ino. Ang iyawa, ang pangita, at ang pamagig mo ofer ng mura-mura mo ng pag-iyasang Ang inaad, kanya, alib-alab, ang al al nakulong katangana. Pinagkot, kalimutan, ng kanang mga kalisod iyang isipin. Happy Sabbath sa Tibo Kalibutan. Mga kaidyo ang maghagalaan, dako ang atong kalipay karon, nga na kita ay dinapit ng ka magsusulti. Gikan sa lain ng misyon. Sa dili pa ako magpadayon, gusto nako ihatod ang Sabbath greetings. Ngadto sa Psalms Fellowship sa distrito sa Manolo Fortich, Bukidnon. Naniad tong miyaging Sabado, ako, si Missy Sirano, ugangatong tikman, si Engineer Joey Ukaya, Nakiguban kami sa inyong fellowship dito sa iglesia sa Dalirig, Manolo Fortich. Bukid nun. Salamat kaayo. Ngayon na ba ang mga katauhan na naghugop sa pagtambong sa mong fellowship. Salamat usab sa invitation ni Sister Sol ug sa pagdumala sa fellowship president si Sister Elizabeth. ug sa pa na doon ay mga kalabutan sa bulhato ni ini. Mga kaigsunan, nini kabuntagon, ako nga hatod ka ang atong pinasahe nga magsusulti. Batanon, graduado siya sa atong South Philippine Adventist College nga naanamutang sa Matanao, Davao del Sur. miaging usab usap pipila ka mga Sabado, na talaing gidapit. Mau gihapon. Gihapon sila nini nga iskulan. Naadia na mutang mga kaigsunan ang atong iskulan sa South Philippine Adventist College. Daga mga kurso gagi offer diha. Karon mga kaigsunan, ang atong speaker nagidapit mau si Pastor Brian Padrikil. Si Pastor Brian Padriquel, District Pastor sa Southern Mindanao Mission, kansang buhatan ana sa General Santos City. Si kan generation nga pastor kay ang iyang amahan nga mao akong estudyante sa is Mount College, Pastor Sab. Si kanhi Pastor Alejandro Padriquel. Mga kaigsoonan, uban sa tabang sa grasya sa Dios atong paminahon, si Pastor Brian Padrikil. Happy Sabat, og maayong buntag, maayong udto, og maayong gabi sa tibo kalibutan. Sa nagatangaw, nagasubaybay, og nagasunod ni niini atong programa dini sa S&S Media Ministry. Dalay ko ng Diyos, nga diin kita nagpakikuban uh, sa pagsimba din sa atong buhi nga ginoo. Ako gusto nga pasalamatan si Pastor Wendell Serrano, sa maong higayon nga makahimo ako sa pag-share, sa pagpahat sa mensahe alang kaninyo. O mamanusab sa uh, ginoo sa iyang uh, higayon nga gihatag, labos na nan. O providence nga nakaabot ako din he, mga kaigsuunan. Ako gusto nga itimbaya ang ato ang mga kaigsuunan nga nasa ilang nga mga uban, naasa sa simbahan, ang uban, nagatanaw sa ilang uh, online worship pinagi sa YouTube. Og ako gusto itimbaya ang ako ng mga minals kinabuhi, dina sa Jensen, ang akong mga igsuon, ang akong mga kaigagawan ang akong mga mama na nakaroon niya sa buhatan sa Southern Mindanao Mission, si Herminia Tabingo Padriquel, og si Kuya Jet Padriquel, and si Faith Padriquel, o akong isa kaigsuon, nga naa sa Oroqueta City nga mao si Aljumer Padriquel. May pagtan-aw kaninyo mga kaigsuonan o pagpaminaw sa ato nga panimbaho ni ini nga uh, adlong ipapahulay. Sa dili pa ako magasugod, magahimo kita sa pagampo atong imbitaron ang gahom o presensya sa balaan nga espiritu nga makiguban kanato. Among gamhanan nga Dios, dako among kalipay pagpasalamat nga kami nakahimo ni ini nga pagsimba kanimo og kauban sa mga kaigsuonan nga napasauban nga mga dapit sa mga lagyo uban napasauban nga mga nasod nga nagasubaybay, nagasunod ni ini nga programa ako Dios nagaampo sa pinasahi nga ikaw magapakunsad sa imong balaang espiritu. mabatnan na mo ang imong presensya samtang kami magapatalingho sa mga bulawanong pulong mensahe nga gikan sa imong pulong sa balaang kasulatan. Tihugi kami o ilabi na ang akong nga sa pagsulti sa mga pulong nga mahimong uyon din na sa imong kabubuton. Salamat ginoon, ninihigayon, dalaygon ka sa walay katapusan. O salamat usap sa paglimpyo sa aming mga sala, imo kami ang dawaton ng mga pinasaylo sa ngalan o gahong ng inyong Isus. Amen. Niinima kaigsunan nga takna, ang ato nga topiko may tungod makita sa Philippians chapter 3 verse 13 to 14. The title is Keep Moving Forward. Padayon sa paglakaw sa unahan. Our key text is found in Philippians 3 verse 13 to 14. Nagaingon, Mga igsuon, wala ko pagayod isipa nga ako nagakupot na apan usa kabutang ang akong gibuhat hikalimtan ang mga butang nga gitalikdan o nagakabot sa mga butang nga nangauna nagapadayon ako paingon sa daganan ngadto sa ganti sa labing hataas nga pagtawag sa Dios diha kang Kristo Jesus si apostol Pablo nagawag nato mga kaigsuonan nga mupadayon kita sa ato nga paglakaw kauban ang Ginoo magapadayon kita sa pagpangalagad kauban na Ginoo hikalimtan ang mga butang nga mga nangagi ug ang ato nga pag-focus maong ang mga butang nga umalabot ilabi na ang mga butang gagisa gisaad sa si Ginoo ug mga butang nga diin atong mabatnan kung kita magbatinumanon maglahutay hangtod sa si katapusan apan na gisulti dinhi eh nga gisulat ni Moises mga kaisuunan. Sa Deuteronomy 32, versikulo 7, nagingon, on, Hinungduman mo ang mga adlaw sa kanhi. Palandungan ninyo ang mga tuig sa daghang kaliwatan. Pangutana sa imong amahan o sa iyang magap, o siya magapahayag kanimo sa imong mga ansyano o sila magingon kanimo. Gusto ni Moises, mga kaisuunan, nga atong hinumduman ang mga butang nga nangagi ang mga butang nga nitabo hilabi ni sa panahon sa mga Israelinon kung atong tan sa primero murag maingon ta nga murag opposite o sukwahi ang pagsulti ni apostol Pablo og ni Moises tungod kay kay Pablo hikalimtan ang mga butang nga nangagi apan kay Moises i atong hinumduman atong palandungan ang mga panghitabo dito sa nag nangagi apan sultian ko kamo mga kaigsuonan kining duha wala nagsumpaki tungod kay ang buot ipasabot ni apostol Pablo nga ang mga butang nga ikalimtan ang mga butang nga mga negatibo mga butang nga dili maayo nga atong nasinatian kaniadto dili na nato siya nga tagaan o pagtagad. Nga diin mo'y makababag sa atong pagpadayon, sa atong pagpangalagad. Mo'y makapa, makapa hunong o makapa mahimong babag na kita. Mahimong maabtikon sa pagbuhat sa bulaton si Gino. Ang kay Moises mag otoran nga gusto niya nga hinumduman nato ang mga maayong butang nga atong nasinati ang mga eksperyensya nga adunay mga dagkong mga leksyon nga gituyo si Ginoo nga atong masinati aron nga kita makakatun magtubo sa atong pagtuo bisan pa kini mga uh, eksperyensya nga dili ayo apan adunay mga leksyon ato kini hinumduman kag na gyud hinumduman ato ang maayong buhat si Ginoo ang ato gyud pinaka hinumduman sa sinugdanan ang Dios nagdalang kanato. Kanimo o kanako, gila lang kita sa si ginoo. Ikanuha, nga diin iya kitang gitubos, iya kitang giluwas, gikan sa kasalanan, iya kitang giluwas, gikan sa pagkaulipon, ang mga Israelinhon gusto ni Moises nga pahinom duman, nga gikan sila sa pagkaulipon dito sa Egypto, hinom duman, kung giunsa sa Ginoo pagluwas kanila gikan ni atong pagkaulipon sulod sa kapin 400 ka mga katuigan dili basta-basta hinumduman nato ang Dios siya mo ay nagdala sa mga Israelinhon ayon pa ang Ginoo i bore you like an eagle's wings kita ginsapnay kita sa si Ginoo sa iyang mga pako o gintipok gitawag nga iyang katawhan let us remember God's doing in the past Ang iya mga binuhatan nga mga makatilingala nga mga butang ang mga milagro nga gi-giplaster Ginoo gipakita sa atong kinabuhi atong hinumduman tungod kay sa atong paginumdom maghatag nato og dako nga pagsalig o paglaom sa atong pagpadayon sa pagpangalagad ang Dios nga nagproteksyon ka nato sa nangagi, ang Dios nga nagiya ka nato sa mga nangagi nga mga tuig, maugya po ang Dios nga magiya ka nato hangtod sa katapusan. So, sa panahon ni Moises, makuturan atong balikan ang istorya sa diha nga nag ang ginoo nagluwas sa iyang katawan gikan sa pagkaulipon sa Egypto. Atong nibaluan ang istorya sa Exodus. Nga sulod sa 430 years ang mga katawan sa si Ginoo na ulipon na ilalong diha sa pagka ulipon sa Ehipto. Apan gitawag si Ginoo si Moses nga mahimo nga ang iyang instrumento sa pagdala sa iyang katawan gawas ni atong nasod aron pagatawgon si Ginoo nga pinasahi nga mangkatawan gamiton si Ginoo nga mahimo nga iya uh, instrumento sa pagpahayag sa kamaturan ug mensahe sa si kaluwasan. Sa diha nga atong uh, lakturo ng istorya, mga human nga si Pharaoh nagtugot, nga diin sila, pwede, pwede na nga maka, maka makagawa sa Egypto, aron sa paghimo sa ilang pagsimba, pag-sacrifice, sa sa Dios ni Jehova uh, Dios si Moises makoturan o si Aaron kauban ang iya nga igsuon nga si Aaron nagmalipayon ang makatawan sa Israel nagmalipayon at last mahimo naming uh, free wala nay wala nay mo dumala nila wala nay mo mahimo nila nga mag magpersecute. apan sa diha nga miabot sila mga kaigsunan sa the dagat diya sa Red Sea. Ang Ginoo nagcommand, nagsugo kanila nga magplaster sa ilang mga tents dito sa Daplins dagat. So nagpahulay sila mga kaigsunan diya sa Kamingawan ug unya samtang nga sila naga pahulay mihunong dito usab sa Kefero na malandong si Fero mga kaigsuonan nga ano nga, ako matong gitugdan nga mo. Hawa ang mga Israelin nun. Wala na sila ulipon. Mga kakaisuunan, ang katawan usab sa Egypto. Nasuko din na sa mga katawan sa Israel, Israelin nun. Tungod kay mahimo nga sila milakaw o wala na ulipon sa Egypto. So, niining atak na, na nag-decide si Pharaoh mag-oturan nga ilang nga apason ang maong makatawan sa Israel kay ilang nga balik sa Ehipto sa pagkaulipon apan atong subayon ang istorya makita man kuturan din sa Exodus chapter 14 sa diha nga ang Ginoo nakadungog sa mga hilak o pagdangoy sa mga katawan sa Israel nga maingon sila Moises imo babing gidala din hi aron nga mamatay tungod kay walay lubnganan dito sa Ehipto nahadlok sila mga kaigsuonan tungod kay sa ilang kahimtang wala sila arang nga padulngan wala sila arang nga ikasukol ngadto sa mga Ehiptuanon gidala ni Pharaoh ang iya nga 600 choice men or chariots men. O ang iyang uban pa nga mga soldiers, mga sundalo nga diin, trained nga mga soldiers, compare nimo sa mga Israelites nga diin sila, mga ulipon lamang. So, wala agad sila ay, wala agad sila arang na ikasukol. Wala po sila mga sandata, wala po sila mga weapon. No? Against the Egyptians, they are, they are worthless. Apan, makita na ang nakita nato ang solusyon sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. And the Lord said to Moses, Mingon ang Ginoo, Nga no ba nga nagatuaw ikaw kanako? Inga ang mga anak sa Israelin, Israelin nun, nga magapadayon sila to go forward. Kita mo nagsaan ang Ginoo. Kung atong basahon ang previous nga verse, sa verse 14, mayon ang Ginoo. Si Jehova makig-away kaninyo og maghilom kamo. You only need to be still. Ang Ginoo makig-away kaninyo. Mao ang suunan. Ang sugo sa Ginoo sa katawan sang Israel is padayon sa paglakaw sa unahan. Go forward. Wala may ingon na ginoo, go to your left. Wala may ingon na ginoo, lakaw sa tuo Wala may ingon na ginoo, nga to go back. No. Wala may ingon na ginoo, tungod kay aduna siya plano. Pero sa mga Israelin mga kaisunan, ang sugo sa ginoo, nga padayon sa unahan. Murang makaingon ta nga, nonsense. No? Tungod kay sa ilang sitwasyon, makita na ito na sila sa Daplin's Dagat. Ang ilang pikas kilid, sa ilang uh, to, bukid mga kaigsunan. Sa ilang pikas kilid, sa wala, bukid usab. So, they are cornered. Corner sila. Wala sila yung makatuan. Sa ilang likod, nagasunod ang mga Egyptuanon. Nga diin, labihan ang ilang kasuko o kabangis. Wala sila yung padulungan. Apan ang ingon si Gino, move forward. Apan unsaon sa pagpadayon sa unahan, nga din tubig man kini. Tingali nagreklamo ang mga katawan sa Israel. Unsa man ning sugo si Ginoo nga mopadayon sa unahan nga tubig man ni? Lumsan mis Ginoo. Usahay mo abot ang sitwasyon sa atong kinabuhi mga nga sama kita sa mga Israelinon. Nga na corner kita sa mga sirkumstansya, murag wala kita dalan ng atong padulngan, murag walay solusyon ang atong problema apan ang Dios kanunay adunay sulban sa tanan ng mga kalisod problema ng atong When God says move forward, do not step backward. Dili kita mag-complain, dili kita mag-murmur. Tungod kay ang Ginoo aduna nay plano, aduna nay aduna na siya way of escape mga eksunan daw sa kadali lang na ang mga Israelin nakalimot sa gahom sa si Ginoo. pipilalan ka mga adlaw o mga higayon nga sila naka-witness, nakasaksi sila sa si gahom sa si Ginoo, pinaagi ni atong napulo ka mga plagues nga miabot sa Ehipto. Dili ba kato makatilingala nga gahom sa si Ginoo? Dili ba kato usa kadako nga display sang power sa si Ginoo? Apan ang katawan sa mga Israel, daw sa kadali lang makalimot mga eksuna. Ka karon nga panahon sa atong henerasyon karon, uso gid kaayo ang kanang gitawag nato nga memory loss. Dali gid kaayo malimot ang tao karon. Ambot lang no sa hinungdan, usa siguro sa mga hinungdan, tungod kay ang atong panahon karon, we are so much filled with information puno kay kita tungod sa mga teknolohiya sa mga cellphone, laptop, sa internet. So grabe ka ita. Puno ka itag mga mga impormasyon. Kadiin ang mga butang, ang uban ng mga butang, makalimot kita. Usahay, no? Dali kita malimot. Bisag sa kong kagalingon nga Usahay. Nga, may mga butang po nga kita, Usahay, malimtan Ano mga simple, simple lang ang mga butang na makalimot ka, kita, Usahay. Magmata kita sa buntag. Muadto kita sa atong kusina. Usahay, pag-ablis sa ref. Maka una-una ang sa katawo nga unsa man ako mo Mukuha ba ko og pagkaon or human ako kong kuha? Usa ay makalimot na no? O ay makalimot na nakapamaho na ba ko or wala pa? Usa ay dali ta malimot mga kaigsuonan. Muna karon sa atong panahon daghan mitungha nga mga tambal, daghan mitungha nga mga medisina, supplement nga kini makatabang nga dili kita dali malimot o sa ni ana kanang gitawag nga uh, ginko dito sa lahing nasod. No? Uso kayo. Pero say malimtan og tumar sa mga katigulangan. So muna nga wala na nagtumar. Memory loss diri sa ato sa ato ang nasod sa Pilipinas daghan kay mga tambal, no? Memory plus on sa panang uban dinha nga mga mga tambal supplement nga makatabang nga ang atong utok dili ta dali malimot. Tendency gid sa tawo nga ataw malimot yun. Usa po sa resulta, no? Degeneration sa tao tungod sa sala nga kita na ta nga limtanon. Limtanon. Apan, luna ko'y na luna koy na kuha nga pamaagi nga ako i-share kaninyo nga din kita dili ta dali malimot. Gusto ba mo masayod? Adunay tulo kapaagi nga kita dili yu dilik malimot. Okay. Numero uno. Sikrito, aron dili ta dili malimot, kinahanglan kita og enough rest. Pahulay lang kita, tulog. Kay parang atong utok, dili dali malimot sa mga butang. Ikaduha, e kinahanglan kita og kanang kinahanglan kalmado ang ato nga kalmado ang ato nga hunahuna -huna. Keep calm and relax. Ikatulo, nalimot na ko, mga kaisunan. Nalimot na ko. Ang tao, malimot yun. But God forbid, dili gusto ang Diyos nga malimot kita sa iyang mga binuhatan, sa iyang gahom. Dili masugot ang ginoo nga malimot kita. Daw sa kadali lang ang mga Israelinhon nalimot sa ginhimo sa ginoo dito sa Egypto. Nakita nila ang mga milagro, ang tubig na himong dugo, adunay mga plagues, sang frogs, lies, o guban pa. Ang sungkod ni Moses na himong abitin, makatilingala, mga kaisunan, apan ang mga eslinhon na kalimot sa gahom si ginoon. Ang ginoon adunay dalan nga gipiparan. Wala nakahibalo ang mga eslinhon nga ang ginoo di daku ang iyang plano makatilingala ang iyang paagi tungod kay gipaagi sila ni anang malah nga lupa sa tunga-tunga sa dagat imagine gitunga sa Ginoo ang daku nga dagat kitawo nga red sea Muna ingon si Moses mga kasunod behold stand still and see the salvation of the Lord. Kita magisunan, magpaabot ng kita sa gahom si Ginoo. We only need to be still na magasalig sa gahom si Ginoo. Nga the Lord has a solution to all our problems. Ang Ginoo adunay sulpat, mga kaigsuonan. Kung naghunahuna kita, nga daw problema, dili na makaya, ang pagsulay nga mga maabot sa tuwa, ah. murag dili na gyud nato makaya, dali na gyud ta madala sa si tentasyon og sa si mga pagsulay. Pero sultian ko kamo mga kaiksunan. Ang tanang pagsulay, ang tanang tentasyon adunay solusyon. Kung ato basahon ang 1 Corinthians, 10:13 makita nato din ha, nga walay walay mga tentasyon o pagsulay nga maabot sa tawo nga dili nato arang makaya. O, ang ginoon na hibalo, mga sa atong kapabilidad, sa atong kapasiti, sa atong limitasyon. sa ang tanan nga maabot sa atong kinabuhi, adunay sulbad. O ang sulbad, naalang diha sa kamot sa atong ginoo. Naalang kay Ginoong Isus. No? Doon lang ta kay Ginoong Isus, mga kaigsunan. Dili na malimot sa gahong ni Ginoong Isus. Ang gahong ni Ginoong Isus, na nagtugas tibok kalibutan sa unom ka adlaw mao usab ang gahom nga magahatag sa imong sulbad sa imong problema sa pipila lang ka mga higayon kaya si Ginoo oh, gihimo gani niya ang langit ug ang yuta unom ka adlaw ka na atong problema nga perting gamayan lang na mga kaisun, ang atong mga pagsulay Ingon din sa Testimonies, Volume 9, page 10, nga gisulat ni Alan Wala tay angay kahadlukan sa unahan kun dili maulamang nga kita malimot sa dalan nga gitoy-toyan kita sa si Ginoo ug sa iyang mga pagtulunan sa mga karaang panahon. Mao ni ang atong kahadlukan mga kapaglaom mga kaigsuonan. Nga kita malimot giunsa si kita pagdalas si Ginoo. Malimot kita sa iyang gitudlo sa mga nangaging ng mga, ng mga, mga panahon. Let us always remember the hand of God. Ang mga Israelin nun, gitagaan si kinuugleksyon, mga kigsunan, nga musalig kaniya nga siya gid makiguban kanila sa tanang panahon. Sa diha nga sila, nakatabok na sa Red Sea. Niabot na usab ang ikaduhang nga higayon, nga din sila gisulayan kung atong basahon mga eksunan ang exodus Kapitulo 17, makita na ito din ha, nga sa ilang pagpanaw, sa ilang journey, sa ilang Exodus. In verse 8, naging ug Ugmian ha si Amalek, ug nakigaway sa Israel, dito sa Repidim. Og miingon si Moses kang huswe pagpili gikan ka nato ug mga tao, ug gumula ka, magpakigaway ka kang amalek ugma ma ako sa tumuy sa bungtod ug ang sungkod sa Dios ani sa akong kamot busa mga ni ana usab ang grabe nga pagsulay ang makatawan sang Israel grabe ang ilang kalisang no dito pa lang sa Red Sea abi na nilag mamatay na sila tungod kay ang Ehiptuhanon mugukod nila apan nakalingkawas sila pinaagi sa si gahom sa si Ginoo ni ana usab nalisang na usab ang mga Israelites mga kaisunan, apan ang Dios adunay instruction din na kay Moses so ang gihimo ni Moses miadto siya sa bungtod mitindog sa tumoy nga bahin ni ini unya gipataas ang iyang sungkod pinaagi sa iyang duhang kamot O sumala sa record og natabo nga sa gibayaw ni Moses ang iyang kamot midaog ang Israel apan sa gipaubos niya ang iyang kamot, midaog si Amalek. Kung naa di ay tay problema mga iksuunan, makakuha tagliksyon sa netabo din ni sa kay Moises o sa Israelites batok sa mga Amalekites. Kung naa tay problema, dili di ay nato ipanaog ang atong kamot kay sumala sa netabo kay Moises. Sa diyang gipataas niya ang sungkod, ang iyang kamot. Adunay kadaugan sa iyang katawan. Apan sa diyang mo naog ang sungkod, adunay kapindihan. Busa kadugayan naluya si Moses makaisunan, no? Ikaw gud og sungkod, halos isa So maluya gid ka. Apan sa diyang naluya siya, anaa makaisunan sa iyang wala og tuo gitabangan siya mga kaigsunan aron nga dili magpanaog ang kamot hangtod mga kaigsunan nga nahatag yun ang kadaugan dina sa mga Ehipto sa mga I mean Israelin. gihatag si Ginoo ang kadaugan because the Lord promised I will fight for you